guys, ito. Hello guys, ohayo gozaimasu. Ohayo pa ba? Konnichiwa na lang. Konnichiwa. Pagkuhan sa dito. Natanaw sa dito tao, wala ka natanaw. Lah, gamay pa ka. Kinsa ko gusto mo? Ate niya, kanang isa, kinsa na? Mommy. Ate Mumi. Sige, bali na. Gamay pa ka na, no? Wala di ko ani. Papalit ka na. Ganahan ka na? Nga sapatos? Oo. Sige, papalit ka na. Picture la po vlog. Tanan. Tanan, ganahan ka? Tanan po. Ano sa'yo masuotay diya? Ano sa'yo masuot ka na? Pick down. Medyas lang. Sige, bali na. Anak ko tsugdo. Baby, pamulog ka. Sige, balin. Ay, kure-kure, likod diya, B. Ano man na? Ay, tawa na baby diya. Magbalik lagi, B. Ano sabi? Eh, kinsa to? Ni? Ate na. Ate. Ate. Ate Mayumi. Ate yun, no? No. Ate lagi. Kinsa rin mo tanaw na? Tuto ka nito. Lah, siya to. Lana. Ay, ma'am, pislit. Ay, cute kay baby. Upo ka rin, no? Gawas pa dila, baby. Tanawa, guys. Gawas dila, baby, guys. Coffee ta, guys. Coffee. Loh. Sa kaon mo na, B? Sana. Sana, B? Kaon mo na. Abot. Gamay pa kayo ka na, B, no? Upa, wala pa dyan yung buhok. Ay, ohayo. Pag-uhayo. Ate Mami. Pag-uhayo. Ohayo gozaimasu. Ate Mami. Ha? Dalam sa kwarto. Pwede mo taro ito? Yung ba na yung charger? Ha? Hirap sa kuha. Kita na, B. Lah, isa ito na sa likod, B. Dito? Pili. Dito na. Tanawa na tarong. Si Daddy na? Nuloy ka karay-karay ka ron. Ano naman? Ay, ako nanay. Ay, miyaw ka nahinay. Ayan lang kay ba? Mani man ito diri guru. Nya, sa taron, Sabado? Basig mo dito si Nainay unya. Sige na, bali na pa. Di kami ngawan Nainay. Lah, kisa na, B? Saan na lagi na imong ran? Kisa na, Nainay na? Kisa na, kung gusto mo. Tulog, baby, oh. Ganahan dyan ko ng bata mag-behave, no? Hindi kayo ba, oh? Behave kay baby, anak, baby ka mo to. Wow, sarap. Ngan ka, anak. Ikaw? Ipay. Ikaw, ganahan ka na. Oh. Miss. Ano sa'yo mong ganahan na? Saging, isa pa. Kanang mainom mo. Ano sa'yo na? No? Ibalhin. Naman na sila ate ato di ay. Wala sa Timumi, sa Timayumi. Si Mami wala. Kisa ka ubal to anak. Asa si Mami? Yun na, balin daw. Sino si Mami na? Ito na! Nagyod, no? No? Adi naman ka tingog, mingaw ka nainay. Tingog lalo to. Nagunsa ka, B? Tata namin sa picture niya, guys, no? Nang baby pa siya, guys. Baby pa siya kayo, guys. Loh, kisa na pala nagagawa ni mo, B? Grabe, katawa ni mo, B. Ano sa'yo mong katawa, B? Sige lang. You know? Anak. Dah, baby pa ka. Ano, no? Parehas dyan. Lah, si Daddy, wala, B, si Daddy. Natulog ka, B? Natulog ka, wala? Mura ka natulog ba? Wala, dahil. Wala siya natulog, guys. Lah, grabe tawa, baby dia,
Upaw pa bibi dyan mo, wala buhok. No? Karon haba ng hair, no? Ay, unsa ka? Ah? Unsa ka, anak ka? Mura ka ng sad ba? Ano naman? Mingo ko nanay. Tawagan na si Nanay sa video. Nanay. Balin. Oh, balin. Ayo, balik mo na. Dili. Ayo. Dili na buka. Dili. Ayo, balik ka tong nanay kay mamila ka. Minyaw ka. Dahil na na. Dahil na pagkatanaw. Ano? O sad di mong naong daw? Ano sa'yo mong naong na? Sige na, sunod ka daw. Bula gidili. Ha? Pula. Pula? Paakang lamok na. Lilipat. Uy! Daga na no? Paakang lamok anak. Wala ka kabantay. Baby pa mo ka no? Pula gid bitaw imong agtang og sa aping bi. Liwati ka mami bi. Dro tanawa. Raw. Pula. Di pula. Pula pud. Uy. Balin dali. Ako na lang balin kay bisin magsad ka. Ala, ay mao man ni biyo tong dito ata bisa Arena Park B. No? Oh, si ate oh. Di ba bibi pa magato? Anak ko banana. Naa ka diha tanawa, awa. Oh. Mao ba yan lang suot ka tong gihagwa ka? Oh. Yay, na si bibi. Oh, ikaw na lang balin. Sige, ikaw na balin. Oh, na bibi na. Sige. Anak ko na lang. Sige. Balin pa. Oh, na bibi. Ay, kini kay. Anak ko na lang. Oh, dako naman ka no. Sorry ta diha. Gusto ka man na diha balik? Ha? Laag ta diha bis ari na bi. Ha? Sige, balin na. Ayo, balik diri ka, ubos. Na oh. Dah, tulog baby oh. Dah, itumli ka ito bi. Wala pa ka siguro ka inom og milk bi, no bi? Lah, tulad na si Nainay bi. No, di si Nainay anak nga time bi. Sinagkugos ay mo oh. Arigato ka, Nainay. Ha, sige daw. Ito nanay. Stress si Nainay. Mingaw ko ni mo, Nay. Mani ka dire, balay, Nay. Ana. Sige na. Wala ka mingaw, Nainay. Dah. Baby, play daw, baby, play. Tara, play. Video ba, video. Ano? Ayun, ano? Kita ka nang naiaraw. Di ba ganit touchscreen laptop mo ni? Kita ka? Nagdagan? Duh. Duh. Wala patit. Nuno. Kinsa ka nagagawa ni Manabi? Nuno. Tawa na ron. Nuno. Tawa. Duh. Tawa. Duh. Nunung. Tawa na pa doon. Nalahin na pa daw. Kini. Ano, tulog ka rin, Pipi. Pislita. Tulog rin kayo na bino. Tulog ko, no? Kapoy, gulo kalaag, no? Mabalin na dito. Lah. Ay, di ba na video? Balin na dito, picture mo na. Pangita tag video mo. Ay, diabe, sugod na kagputi kay ninom na kag-milk, no? Sige, balin. Loh, gunit pa kamot mami bino. Oh, kana baby pwede kay kana anak siguro mga 1 month pa kana. No? Kana ay video. Ito, tanaw na to na grabe ba nakatawa baby. Grabe taga na tagsa. Ay play, pislita. Daddy! Loh, tawag likod ni mami. No? Itawag din ko ni mami dia.
Daddy! Ay, katulong, balik ko na itong kuan, Bi. Itong katawa ni mo, Bi. Kana, Bi. Slita, Bi. Eh, lagi ka igik-ik, Bi. Ana lang ka, Bi, oh. Mata na din ikaw. Hmm. Oh, sleep day ikaw. Hmm. Lo. No. Hindi ka mata, no? Ay, Ay, gikan, di ka natulog ka na, Bi. Yung mami. sleep. Opo. Ay, gano'n, di kayo sleep, Bi. Mami, opo. No. Uy, upo. Bali na, ngita na pagkan. To smile is my shirt. Ay, mana sa, mana. Ah, sige, bali na. Nagana, tulog mo ka na. Magbuya, no. Yumi-chan? Yumi? Nak, magtatanami ko anak ba? Sige na, bali na. Ako na bali, Bi. Ngita tag-video ni mga... video to? Ay, para ba sa naman. Video ni? May video dyan, kita, Bi. Mami. Ayun na. Daddy. Loh. Gutom na baby, bro. Gano'n na baby mo to? Luya man na. Luoy man ang bata. Duh. Ang mata, bro. Gano'n na. Litok-litok. Ayan. Ibalin daw. Natulog, baby. Nga na, pili daw. Si ate, tara pa si ate. Eh. Eh, isa. Isa. Bisa. Mayumi, ako ipabasa ni mo ha. Si ate daw. Ako ang eksperto ko sa mong basahon. Laloy na ate buko. Eh, naibangs. And... Balhin na lang na. Okay. Balhin. Oh. Wala yung video. Ngintag video di bibi dia. Nak na. Ha? Nak na. Wala na dyan. Dabi. Isa. Isa. Juga tu diri. Isa, Bi. Isa. Wala. Ipay na. Dari, pergi tak diri. Kita diri. Isa. Balhin ka na. Balhin ka diri ha. Ana. Sige, ubos na nga. Balhin no. Asa si daddy dia? Asa si daddy? Mami. Kini? Dili. Kini? Si Uncle Dako. Uncle Rini. Dada. Kisah apa ni? Uncle Dako. Kini? Aku ni. Ini. Untuk Si Ati Mikai. Sini. Tita Ivory. Ate Rose. Ini. Sana. nai. Ini gini. Abut. Kuya. Tu ya. Nani. Auntie. Lola. Lah. Lola ni mo. Sige, bali na. Loh, macam nak bi? Lula. Kena? Lula. Lula beri nak. Lolo. Lolo. Lolo ini. Lolo papa ni daddy no. Kisah nak? Lolo. Ni balin. Uy, kisah nak? Baby. Ay, mana akong balay sa Pinas, bi? Balhin kay. Baby nak. Baby. Lah, kisah nak bi? Tadi. Nung si daddy dia. Abut. Nag-dance mo na si daddy ara bi. Ini ba? Sauna pemenang nga video good. Si Lulu nag-adto sila ko ano, manginasal oh. No? Mana tadi dala? Wala daddy na ko diri ah. Wala ko kauli. Si Lulu lang. Ug si Ate Bumig si Ate. Wala ko ban. Wala pa man ka ato, napaman ka sa stomach ni Mami. 'Di ba? Sige, balhin na. Oh, 'di ba? Si Ate Mumi, si Lulu. Sila lang wala man gani si Daddy dia. Sige, balhin. Lah, ayun na mo. Kisa na, baby.
Balhin, hinay lang.